Maayong adlaw mga bata. Kumusta man ang inyong adlaw karon? Andam na ba kamo maminaw og bag-ong leksyon nato karon? Maayo. So, banindog tanan kay mag-ampo sa ta o sa ta magsugod. In the name of the Father, of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. So, kinsa may absent karon? Nganong absent man siya? Okay. So, before ta mo proceed, gusto ko makibaw og naapabay nakahinumdom kung unsay atong leksyon gihapon. Okay, very good. So, before ta mo proceed, manganta sa ta. Jelly, pwede ba ikaw ang mukuan sa kanta karon? Karon mga bata, na ako'y basahon nga istorya kaninyo. So, paminaw ka mo kay para makasabot ka mo sa istorya nga basahon. So, ang title niini ay usa ka pagbiyahe sa Baybayon. So, miadlaw nga Sabado, ug init ang adlaw, ang pamilyang Jones puno sa kadasig. Nakaplano sila nga magbiyahe ngadto sa seaside beach. Usa ka lugar nga nailhan tungod sa iyang bulawanong balas ug klaro ang asul nga tubig. Si Emma, iyang gamay nga igsuon nga si Jack, ilang mama o ilang papa, andam na alang sa usa ka adlaw nga lingaw sa adlaw. Human sa bunga biyahe, miabot sila sa seaside beach. Sa paghunong sa sakyanan, midasmag dayon si Emma ug Jack ngadto sa baybayon. Ang humok nga balas, init nga mibati sa ilaw sa ilang mga tiil, samtang nagsugod sila sa pagtukod o usa ka dako nga kastilyo sa balas. Ang ilang papa mitabang sa pagkalot og raon nga kanal palibot niini, samtang ang ilang mama nagkuha og mga litrato, nagdakop sa ilang mga pahiyong ug abog nga mga kamot. Ang buntag gali nga milabay samtang sila nagtrabaho sa ilang kastilyo sa balas, nga nagpadako o nagpaelaborado matag minuto nga milabay. Sa kaudtuhon, ang ilang obra nagbarog nga mapahitas on batok sa backdrop nga naghining nga dagat. Gutom nagikan sa ilang kalibukan, nakita sila og landong nga dapit ilang sa dakong payong sa baybayon ug nangaon og kaliudto. Gi-enjoy nila ang ilang gikaon nga sandwich, chips ug bugnang nga lemonade. Samtang ang mga sigol nagkalibot nga nagtan-aw sa ilang pagkaon nga napaabot. Human sa paniudto, si Emma ug Jack nagdesisyon nga mosuroy sa tide post. Nakadiskubre sila nga ang mga colorful nga seashell ug si Jack nakakita og gamay nga bituon nga iyang gibalik sa tubig. Nagkatawa ug nagbasa sila sa hapsay nga mga balod, ang ilang katawag gidala sa hangin sa dagat. Ang ilang mga ginikanan miduyog kanila ug magkauban sila nga naglutaw-lutaw sa mga balod. Samtang nagpadayon ang hapon, ang pamilya nagdesisyon nga maglakaw-lakaw sa baybayon. Itan-aw nila ang usa ka grupo sa mga dolphins nga naglukso sa layo ug nagtan-aw sa mga alimasag nga nagdagan sa balas. Ang adlaw nagsugod na sa pagsalok, nga nagpinta sa kalangitan ug makabungog ng mga color sa orange, pink ug purple nga naghimo og matahom nga backdrop alang sa ilang paglakaw-lakaw. Sa katapusan, panahon nga mopauli, giputos nila ang ilang mga butang ug mibalik sa sakyanan. Si Emma mitan-aw pagbalik sa baybayon nang nagpasalamat alang sa hingpit nga adlaw sa ilang gibati. Ang pamilya mibalik sa ilang balay, gikapoy apan malipayod.
na ang nahinumduman sa ilang pagbiyahe sa baybayon, nagpabilin sa ilang mga kasing-kasing hangtod sa hangtod. So ang atong topic karon is about sa elements of a story. So una is ang character, in which ang katong the people or beings who take part in the story. So ang mga tao maningganap sa istorya. Kaduha, setting, where and when the story take place. So asa dapit nahitabo ang sa storya. Plot, what happens in the story. So unsa may panghitabo sa istorya? Na dire ang beginning, introduce the characters and the setting. So sa beginning, gi-introduce ang mga character o asa dapit setting. Middle, show the main events and the problems. So sa middle, diha makit-an ang kanang importanteng event o ang problema sa istorya. O sa end, resolve the problem and finish the story. O giunsa pag-resolve sa problema o naunsa paghuman ang istorya. So conflict, the problem of the story. So ang conflict mo na ang problema sa istorya. Ang theme, the message or lesson in the story. So mao na ang kanang lesson nga imong ma-learn after sa story. The point of view, who is telling the story. So ang point of view depende na og ang narrator ba ang nagstorya sa story or ang part sa story, kibali character sa story nga kibali mo nag-narrate sila kung asa nahitabo. Tone and mood, how the author feels the story o unsay na feel sa author sa paghimo sa story o how the story made the reader feel o unsay pagsabot or unsay na feel sa mambasahay sa ilang gibasa nga story. So mao to ang elements sa story. Kasabot ba? So mao to ang istorya sa pamilyang Jones na nagbiyahe sa Seaside Beach. Unsay imong nasabtan sa istorya? Sakto. Ang istorya nagsugod sa adlaw nga Sabado sa Seaside Beach nga adunay bulawanong balas nga asol ug tubig. Ya ang mga karakter mao sila Emma, Jack, ilang mama ug ang ilang papa. So, klaro kayo unsay tema sa istorya. So, ang tema mao ang pinakasimple nga kalihukan sama sa pagbiyahe sa baybayon, nakahatag dako nga kalipay basta mag-uban ang pamilya. Sakto. Sige, nagpadayon ta sa atong pagtuon nga bahin sa istorya. Unsa man ang mga bahin sa istorya nga nasabtan ninyo gikan sa atong istorya sa pamilyang Jones sa Seaside Beach? So, tagaan mo na ho og So, natay activity nga pagahimuon. So, tagaan mo na ho og story map ang inyong buhaton is maghimo mo og kanang inyong own nga story kung diin ang katong atong direction nga elements of story kay makita nato man. Kasabot ba? Okay. Yara. Humana ba ang tanan? So, ang sunod ninyong buhaton, ang inyong assignment, ang inyong gihimo nga katong sa story map, inyo na tong himuon og
baliin nyo na itong isuwat sa... So, ang inyong assignment, ang inyong himuon, katong inyong gihimo nga story map, himuon na ito ninyo og libro. Bali, sa bond paper, isuwat ninyo, tangi og title, name ninyo. Sabot ba? Okay. Paano ba ilain pangutana? Gitaro nga, i-arrange ang inyong mga lingkuranan o lamisa, din pamunita ang mga basura, din pwede na tamang huli. Okay, goodbye class. Okay, amping sa pag-uli.